Hello guys, so ari na budda sa ato ang ikatulo nga part sa tubag sa nganong lisod muhawa sa kalisod. Ang tubag na is di ka ganahan maning kamot para makahawa sa kalisod. Ganahan ka sayon ang paghawa sa kalisod nga nagpaabot ta og something magical, something a miracle nga mopagawas nimo sa kalisod. Mo na dahan kay mo posta og loto. Pero kasaganan sa mga nakagawa sa kalisod, ilang gipaningkamutan man. Manny Pacquiao, lisod ka na sila sa una. Karon ayahay na sila. Pero numdumi, pila sa kakumo ilang gikaon, iyang gikaon para lang makagawa siya sa kalisod. Di ba? Si Henry C. nang tagiya sa SM. Nindot na kayo, dako na kayo lahang kuan, daghan na kayong SM sa Pilipinas. Pero wata ka ba kung siya nagian? 'Di ba? Dong nagsugod pa siya. So, kung ganahan ka mo gawa sa kalisod, nya ganahan ka wa kay buhaton, mora ni buhata, i-stop ang video o nya ay nagtanaw balik. Kaya nga kung isgutan, dili pwede nga mahawa ka sa kalisod na wa kay paningkamot. Yes. Kanang ka mahawa sa kalisod paningkamot. Kay ang Biblia gay ningon na dili ang ipakano ng mga tapulan. Di ba? Nya kaon pa ito, di pa ito kalisod. Ay pag-expect nga naay mo tabang nimo kung wa kay buhaton. Basi na mo tabang nimo kung nakitaan kang kugihan ka. Pero kanang di kapit mo lihok. Tabangan ka. Ang uban mo yun, wa lang ko'y kwarta mo nang di ko kasugod. Bisan pantagaan kag 1 million karon, sigurado ba ka kang naa pa na ay kasunod buwan. Sini mo na nang gihurot. So kay kung imong dawato na sa kabutang wala nimo hague, sayo na kayo usikan man. Sayo na kayo usikan yun. Kabantay ka sa mga gifts mo na dawat, imo ra nang gipandanok, basang gani mo gipanghatag. Pero suway nga na ikay maghago. Igpalit nimo sa karinderya bisan pagmunggos ra mo gikaon, lami kay mong gisudan. Kay imong gutong hinaguan. So kung ganahan ka muhawa sa kalisod, hague. Dili kay wa kay buhaton. So tanawan niya. Ganan maguntay nga ni no. Trabahante ba? Ako trabaho og MEPSA sa una way back 2003 to 2007. Dayon nga ni ra mo buhaton. Dili siguro nga na kay di man inga na among kumpanya, pero inga na nay process niya, nay part sa process nga kana ra gid yung buhaton para na tigtao og medyas. Madato ka na nga na yung buhaton. di ka madato sa tinulaway na dato sa pagpanarbaho. Nagtuo ta ba nga nga paningkamot nang simple kayo nang dili haguan panghug na niyo. Ganahan tang less sa tong buhaton niya mo sinso ta. Di na pwede. Ganahan ka mawa sa kalisod. Tanawar ko nilang gibuhat nya gulian na masakit ilang anak. Tapos magkautang-utang na. Nga naman. Nga na raman itong gusto ng trabaho. Di man datong lisod kayo. Kaba mo kinsay madato nilang gibuhat? Sila naghago, paminaw nyo naghago na siya. Ambot lang naghago, baka na sila. Na ka na hago, guro na. Kana siya may angay masinso. Pero, kana sila, narabaho na sila tanan. Ang nadato, ang tag-iyas trabahoan. Simuingon pa mo, siya giabusaran mo yung tag-iyas trabaho. Sa tanawara po na nilang trabaho ko. Duk-duk kontra. Dato kayong dagana, imurang balihon ng kutsara. Siyempre, ang tag-iya na may nigasto sa building sa kumpanya. Ang tag-iya may nigasto sa machine anang kumpanya.
no? Gawas ana ang tag-iya may nagsweldo ang mga tawanan nga na real trabaho. Kanarang trabaho. Hindi ka masinso ana. Unaw-una lang ninyo. Masinso ba nga na ang kinaya? So, ganang gamawa sa kalisod. You have to work harder. Kung mas kugihan ka na nila, ayog panarbaho. Pag himog-imuhang trabahoan. Pag himog-imuhang negosyo. Kung kana nga trabaho, madato ka kana, magkana. Kani, nakipakita. Kana. Kita niya ako sa internet na ningon, nganong mo, maningkamot mong ko, tabayin 5 ram na medal. Yes, I know. Maestro ako, coach pagid, trainer pagid, kabaw kong ngana ng presyo sa medal. Pero palit og suway. Tanang taon sa mong bation, wala. You will feel nothing. Kaya ni mo hagui, bisag tagbayin 5 ra na. Well, apil og suway. Contest. Di ka maabot sa championship kung imong kontra, dili ka mao, di ba? Na kung mapil dito nimo siya, ang imong feeling dili mabayaran sa kwarta. O sa tinod lang, kana nga mga medal sa lower levels na. Sa higher levels, katong mga dagko na kayo, maprindam na ilang ilang medal. Kunya dili ra medal lang madawat. Kung national level na, international level na kuyog nga kwarta. And what I mean is, ang ilang gihaguan na muabot na kwarta at the same time. No? Hedilin, weightlifting, Manny Pacquiao, bunog, pero na kwarta kuyog. Pero di kinahanglan ka na imong agian. No? So kung sana, you can start your own business. Basta, ganang ka mawa sa kalisod. Ay paabot nga kamot sa ibabaw sa langit niya mo tunol ni mo kwarta. Panikamuti, lihok. Kaya ang kalisod, naara. Wakay buhaton, magkalisod ka, daan. So ganang ka mo sa kalisod, barog din na sa mong gilingkuran niya, lihok. Bye-bye.